I-reply na kay Bart! Bart! Ali! Dara, i-reply na. May gining inayasap. O, di na? Eh, masapag bakukang akong amigo na. Amigo na! Amigo na mo. Kanus aga mo na amigo rin no? Duta ni, wala diha ang kanding nga giingon mo. Gabag na. Nabinuang nga ni Part. Nasa Bart? Mga ordinaryo ng mga kanding ugwa mi may hibalo anang kandinga nga giingon mong malibang og kwarta. Sa upat, wag, di ha? Bliho ni Part, uy. Atong tuwason pa ta. Ug niya ang tubag sa imong suwat nga gipadangat diri. Kanang upat ka kanding pinalit namog 2,500. Sana ni Part, uy. Ako tuwason ko pa paminaw Part. Amo kang ulian anang kantidara basta imong iuli punan pa namog 1,000 silbing ganti sa imong pag-uli maura na subutan na Part. Binuang ila Part oy. Di ko mutuo Part. Ngitabo, oy. Kinsay ko pa daan, ginahak. Imong amigo bitaw Simon. Ngambog ka. Muram tagadawat, prenda ni. Kaon ta man oy. Sam tabuo oy. Wa din sa upat day. Sige lang tagpalpak anis. Kinsa kay di malaso na to ni ikaw ba ako ba? Buinas kay mga ginikanan, takam na kagyaw-yaw. Ikaw, tuo ka. Tuo ba ka? Di ka tuwa lang suwat. Bagay. Kandang upat, naag yung gamana na na. Dahil gamanan. Na dia sa suwat ko nga, wa dia sa upat. Di bagay din mo. Kan yung suwat nila do, tumutumo ni. Parehas sa imo ba? Wala ito atik imo day. Oy, nakita na ko ay, do ka mata na ko ay. Naagi usahan ng malibang kwarta. Nakita lagi. Nya makatudlo ka asa ng kolora. Bawo ni siya nga. Ngit-ngit ng gayun na. Ngit ay yaon ta lang, yaon ta lang. Yaon mo ni yaon. Nya madamay itong usak. So ni siya. May na magmay-mahay na lang pamakap. Nya ikaw, di ka magmahay do. Ugma tigbak na to. Ang imong nauna, kagirita ka na ray pakal. Kayo na. Ako'y palatuan na lami kina ay ko yung di ka mukaon. Busog pata. Sila may angay magbasol. Sa itungod na silang pamakak. Samang ko. Ha, ihaw ni mo. Nya. La, padayon na. Ambis maunay makahatang na tong kogmaon. Nya. Wa na lang kay imong ihawon. La sige, tuwa ka. Mura di bakakan kita tinuod part. Oh, mauna diha. Moingon man kay ihawon na to. Ang imong kaon di imong apas. Yung kasuko na ko. Ay. Atuwa si Simon. Saan Adlok ka. Ingna. Kung dili sila mutuman sa atong gipangayo, aw, ana huwes ni kutsilyong kanding. Ana na ka magkakaon, kaliritaso na nato. Nya, uyon ka na. Okay ko na. Bisa pagkaroon na yun, nagtuon ko na. O sige, buhat ka na. Pero magbuhat sa kong suwat part nga makigatubang ko niya. Bantay ha? Di niya na mutong nga. Mo lang yapon, asap lang yapon. Tangan yapon asap. Kana, per. Pero mutong nga ba? Ano ya itong buhaton, di kayo, bitsur kag ingo. Yaw na to, aron kag kaog kag kardiritas. Pukul kay saging pirmigod. Matantos. Inigato na to, palit ulit. Saging dagan. Tingnan niyo, saging. Malipay kayo mo, Doy. Kaya hindi lagi hapon nga, sinilin mo, pakitag mo pagtagad na ko ba? Kamay na si Helen mo, sir. Mao lagi. Yung gawas nga mayo na siyang mutagan ako, Doy. Gifeel din na ako ba? Gibati din ako. Na si Helen, ako lagi na. Pero, huwag malagi mo imbitar na si Helen, sir. Aroy katumbang ni Papa ni mo. Relax lang. Papa mo na ako ikahinabi si Papa. Mas mayaman ang ako sa isang ikasulti, aron sa ingon, siya imuhan ay, kung kanus agad niya nga gusto ikasulti si Helen. May mo mag ugma o sa sunod semana ba noon, sir? Di lagi. Di na masugot si Papa nga pakalitan. Lain ka na si Papa, basahin mo na pakalitan. Suko na. Mga sadlo. Mao na nga ako unang pagkonsultihan si Papa, Toy. Aron maplano ginyag klaro kung kanus agad may ipakasal si Helen. Aw.
Agad-agad lang ko nimo sir kay kuyugan man tig ka bisag asa pa ka paingon. Ay, wala ka, sultihan talay ka. Ikaw pa. Sawa ka eh. May problema na sir. Eh, ang katong gisugo ni Papa ninyo. Mo'y trabaho kay focus mo, concentrate mo ato kay taon na ra ba to? Oh, kana ra day sir. May problema na kay si Redincio na ayo na biya. Mayo eh. Makalihok gig siya tarong ba. Pero tay, di ba? Baw ka, si Papa bitaw. Duda biya sa atong duha ka sa kulturero. Oh, si Simon Usboni. Nagduda siya ng duha. Ngano man sir? Nagduda bus Papa, nibung siya. Nagkalit nga pag pauli niyang pa rin. O ba? Lagi. Og, babay. Si Papa nagtuog yun. Nakananduha ka si Portorero. Maunay nakadakop sa kanding inkantado. Hindi kita guan lang nila. Natoy! Baby, bantay ko ba? Si Helen yung kamurag, maayo na lagi ni Sir Marlon. Aptik ra na, oy. Mutuo sa deka. Nga si Helen ay gugma na ni Sir Marlon. Mao lagi, pero naglabot ba na siya si Marlon sa uno niya. Karong maayo na kaayo. Basig iya ra nang gisakay-sakayan, uy. Kabawi kang Helen nga may sad tumo sakay-sakay, muratog artista. Maosad no? Di na mahitabo, uy. Si Helen may gugma ni Sir Marlon. Kamagdito ato. Si Bonnie noon mo gusto niya. Maubitaw no? Mailalim siya sa mga lihok ni Helen. Eh nga, nagkagusto gid siyang buni Putos matoy ay pilapilon kaayo. na samot, bulada kayo. Sip-sip kina siyang si Marlon kay si Marlon betig ko na niya. Ang kuyaw ani day kung magtaba na si Helen o si Bonnie. Basta ako di ko musugot. Ay, kun-kun ba siyang buni? Day, gwapo kay si Bonnie. Parison ni, gwapa sad ko. Pero, di lagi na may tabo nga magtinabanay sila, uy. Puta kay baw, uy. Ika na ra ba si Helen? Eh, yan na nang gilublom yung gibati. Inyag mahitabo. Kung mauna, di ba dahil nilang kasal? Mao gani may tabo. Pero, yung tamang nilabot, maghilom nilang ta. Pa! Oh, nga pa. Kamusta na iyo? Good news! Sama, nindot kaya akong ibalita ni mo kay nakasulti na Miss Helen pa. Positibo kay iyang response. Bawa ka ko siya? Okay na siya nga! Ako iyang mahimong bala, pangasaon ako siya. Maayo! Kada! Okay naman siya pa. Muna nga, gusto ka man nga makikatubang niya, kamugi maka-istorya personal, sultihi ko, o kanusa ka gusto makikatubang niya. Unsay imong lugar. Kanusa man? Bisan gano'n sa iyo. Basta na alam ko Facebookin. Wala problema. Sulti ko. Anytime. Sa gano'n sa? Bisan ugma ba? Bisan karon dayon kung gusto ka. Kaya kung nalipay ko na gusto na ko na maistoryahan ako sa siya. Na bahin si mong kinabuhi. Huh. Kumao na ba? Ugma ako siyang dapiton. Pero ako lang sa siguroon ganiya ka. Ikay bahala iyo. Basta akong gusto na maistoryahan yun na ako ng bayhana. Bahin sa imong mga kaagi, sa imong kinabuhi, unsa ka, o unsa ka sa imo hagyong tumong niya. O unsa ka karon. Mo ba? Kinahanglan gyud pa nga isugilo ni mo tanan ang mga nangagi nako. Oh, kinanglan yung makibaw, kinambayhana. Dili kina nato ilipod. Unsa gud ni? Parehara gud na pag mo apply kag trabaho iyo. Ihikyat yun imong tanan. Ang imong kagahapon o imong karon. Aron dili magmahay ng tao na imong gi-applyan
na imo silbihan sa tibok nimong kinabuhi. Oh, wala na problema pa. Wala problema, okay ra na. Mao ginaiho. Ako'y mo aso yan ang bayhana na imong gusto mahimong kapika sa imong kinabuhi. Pa, doon na lang ko ihangyo ni mo. Ug mahimo, ayaw na lang nag-i-apil og aso yung akong pagkaulitaw. Kubahin sa akong love life. Dili lagi na mahimo, iho. Kinanglan, atog yung isulti niya, tanan. Kay kung tinuon yun na siya mahigugma nimo, o nahigugma nimo, ha? Dili na siya mubiyan nimo. Kaya ron, ato na isulti, para di sa siya magmahay, kung magkuyog na mundo ha, kay hantod sa hantod na kung mo magkuyog. Di ba? Sige good. Wala problema ba? Anong dimsum sabot akong laki mo ko? Okay. Kana, pagkalalaki yun. Sa'yo. Oh. Namay tuyo nimo. O, sawat ni imo. Oh, da. Selamat ta, selamat ta. Ay satu. Bude! Ban! Oh. Dili na good. Oh, di tayo. Simon, akong amigo. Di mimigo noy. Dili ta maglantugi dinhi sa suwat. Katubangay ta. Ikay magpili kung asa ta magkita. Aron husayon ta ni. Kung dili ta mahusay mahitungod sa kandeng, ayan, maihaw gyud ning Ayo taon. tanan. Aron walay mahay nato. Ayo taon. Sulti dayon ko. Kung asa ta mag-abot, way kagubot, way away, kanang limpyo. Nasultihan ay. Kan na. Kini. Mo na ako ganahan. Mo na gitawag og ceasefire. No war at all. Ito kay. Baslan na yun na to ni. Aron madangat tayo nito. Ay, ito sa. Magsabot mo na ta. Kita ang duha magsabot sa. Ito may sabutan. Nang kung sa atong buhaton na kung asa mi mag-abot, ba? Pamina ni mo, asa may mahayo abutanan ninyo? Mao sa na akong pangutanan nimo, asa man di maayo ang akong abutanan na mo duha. Sige lang. Nga na lang na, magsurihan na yung kataan na. Di mo kagikan. Dito kagikan sa dinsyo. Oh, dito kong gikan tayo. Apas mong matoy. Makalagot kayo si matoy tayo eh. Na-high blood ko dito. Pero tiniyang kaon sa manok. Ipaibog lang ko. Pagkit-kit niya sa manok, pagliso-liso pa niya sa paa. Kasiga lang yung matagatan-aw na ko, wadyo ka pangagda. Hay, bisita tawa na, galagot yung kung maayo. Yeah. Karon, pamangkanay mo bana. May malanas bagko pa. Sas, may kay mo, karinyo-karinyo ni mo. Nya, og parte pagkaon, wala, nakalimutan na siya. Nga sama, nagsabot sila dito. Wala eh. Ngaon raman to sila. Pero si Sir Marlon ug si Helen, sila ti anay raman sila. Di dito pamay. Dili. Pamisita raman to tay. Oh, amigo na dayron sila. Aw, lipay raman ito sila dito. May noon ka na kasinabot sila dito. Nya, tinuod ka sila nga magmalipayo na sila dito. Lipay man tay. Tay, paminaw na ko ba? Si Helen ba, marong nahigugma naman sila siyang Sir Marlon? Oh, may noon kay aron makakaon na tag humba og inasal. Uy, Flor! Arili! Oh, Sisud! kumusta naman si Sir Marlon dito sa inyo, day? Ariling kudli. Salamat. Maayo naman. Lipay man kuno kay mo dito. Aw, sila tingali. Ako ba na malipay? Ingon mo gud sila nga malipayon kuno kay mo dito. Napubos umig pahiyom ni pero ang tinuod, galagot jud ko. Daan pala dito ko. Dito gud ang ayan si Sir Marlon ug si Helen Parison. Bisag kinsay pasultion. Jud, sakto jud. Tinuod man na, noy.
Si Helen, katawa-katawa lang to. Pero si Andiri, sakit na kayo to. Naghilak na to. Taon sa silin, no? Pero Dave Floor, di ba nagatulong mo to si Sir Marlon o si Helen? Parang gito sila gwa. Si Helen, mura na to, gwa. Katawa-katawa, pahiyong-pahiyong. Naghilak na to eh. Si Andiri. Sakit na kayo to. Ano?